amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio Kapitulo 17, versikulo 17. Ti maysa agayam kat managayat iti amin a tiyempo. Kantumpuar ti maysa akabsat iti tiyempo ti pannakariribok. Papagayam, intay denggan ti maysapay a pakasaritaan, a maitampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Daytan man ti buludak ka. In case nga rumor jay Mrs. Corpus ko na dayta, idon nyayo lang. Mrs. Corpus? Ay, professor. Ay, awan. Ngam no adda. Juwalton ni manang Emily. Professor. Adurington na dito ya. Adurington na. Adorington. Ay, nga rin mo manang. Ay, unay matan. Nagado ti wara dito'y balay. Kasanumat ngamin. Diyan kun masangot ti agdalos iti inaldaw. Gaputa makumi kumakmat iti pagadalan. Tinasayaat. Inawa ko nagiti pinggan nga ada dito'y lababo. Kalpasan na, agdalusak matan. Ay, una yan. Asino man nga tanday ta umawawag. Rong timing matiya awag na. Sungbatak man lang. Ang mga no importante kat data. Anyamot. Ang mga no importante mat data. Uwan manang. Sikat imawak. Sorry, uncle. Ang mga no importante mat data. Hello, kunaktulatan anya manang. Direksyonan. Hello, Ay, di sinto. Uwan, hello, kunakton. Ang mga no importante mat. Una yan. Asino man nga tanday ka umawawag. Kung timing mo, awag na. Sungbatak man laangan. Ang mga no importante mat kit di data. Pangarap na siya ni Lenny. Ayun manang. Ay nasaya at ay anya ti bagak kasi sakti dapat ngagsaw. Hello, Lenny. Aywan, hello, Wala ko Lenny. rin baga na iji cellphone din nga itong nga sino. Un, asino man nga tanday ta. Bernakot. Amo na nga ako. Itag-tiadlib mo lang ang ante bago ag-bridge. Ni Lenny mo Uy. tawag ko namin. Kasi, nyam, ako na nasayat mo ta sinong batam tawag ko dayan. Nadisturbo ka di? Saan mo't Lenny? Kuna na. Oh. Uncle, nayunak man jilas line ko. Wrong timing mo gantiyaw na. Wrong timing tiyaw na. Ay, di mo ganti. Kam Lenny, kuna man. Song batak man laangan. Wrong timing mo, tiyawag na. Yijay man, uncle. Una yan. Asino man nga tanday ka umawawag. Wrong timing mo, tiyawag na. Ni matgayam, Lenny. Ay, sungbatak man laangan. Ang mga no importante ti ibagana. O, Lenny, nakaawag ka man. Nadisturbo ka di. Oh, Lenny, nakaawag ka man. Nasayaan mo ta sinong batang tiawag ko dayan. Naisturbo ka di? Saan mat? Apay? Friend, adalaan kayat ko nga ipakaamutan ka. Ay na, nakaragrag sakak si ka. Anya nga ming data aya. Di crush mo, ni Patrick. Nagaram kanya. Ni Patrick akras ko. Kuna naman na. Patrick, crush mo. Dalawag mo. Iso ko na ni akras. Ay mo, namin daw pa'y nakikita. Ka, ay na, nakaragrag sakak si ka. Anya nga ming data aya. Ni Patrick, a crush ko. Nagaraman kanya. Oh,
Kat, anya ngay. Anya pa'y ngay. Sinong bata kadagusan Kat no doon sa lang aldaw anagaram kan ka. Ita, sinong da? Kunam nga, amoy bagbagi di doang aldaw, tanagaraman kanyak kunanak. Ay, sinong batam adagos ko naklatan? Sinong bata madagos kunanak. Kat no doon sa kalikatag dayjay katak. Anya ngay. Anya pa'y ngay. Sinong bata kadagusan Anya, sinong batam adagos? Siyempre. Ay na, nakaragragsakak na yan. Kamaudyanan na, adan boyfriend ko. Lakit, congrats nga rod, friend. O sige nga rod, ituloy tanton ti agsarita inton madamdama. Dupay ngamin tinaskat nga aramida. Lito Dayan. Parang lonely ito. Letter sender si Dayan. Uy, friend. Nga aramida. Lito. Lito? Lito. Oh my God. Lito. Uy. Lito kan Patrick. Oh my God, inyak ni Joseph. Hoy! Naka-live ko. Kuwaan. Ay! Badi. Pinto na. Ay, apo na. Ampang nga rod. Sino di kinasarita mi ti cellphone mo itay dayan? Nila ni tatang. Kunak no napatag ti ibagana. Ti matlagayang may papan iti crush na alalaki. Ay, talaga asabalin dagiti agtutubo ita apanawain. Ubing da pay lang, ita nobyo-nobyo ti pagsasaritaan da. Agpaisot ako na tatang. Agis eskwela pa ilaang ni Lenny. Ngamday takit din makiboy-boyfriend to obraan. Ay, anak ko Amo, kanasingin kayo nga gayam ko nila yun eh. Ang pangaase, tadi ka pa'y kumama makinubnubyaw. Into na rin, ti pa nagadalmaw. Nasaysayat mo lang no makalpas ka. Makinubyo kan to na, nadanatal ka na trabaho, kas jay. Tatang, di kayag danag. Gaputa agadalak ana imbag. Para kada kayo kininanang. Dayan ni Ayan, Lili. Lini is cool. Ikaw, playboy. Ni? Boyfriend ni Lini. Amo may mga kangat Mrs. Corpus. Oo, niya. Nyaldinin na yan. Lenny, adata yun iti klase. Ngam ang cellphone ka pailaang. Gusto paila dayta. Adan ti professor tayo. Di nakman sinaan si Kadayan. Kit-kita am akachat ko pailaan ni Patrick. Sige, makaamu ka nga rod. Mr. Ran, saan ka niya mabalin kay batampay lang ti cellphone mo? Makitkitam lang arudan nga dakon dito isango. Gamitol tuloy malatati ag cellphone. If you are not interested in my class, the door is wide open for you. You can go out now. Ha? Ay, sorry ma'am. Sana na maulit. Pasensya kayo, ma'am. May isang... Uy, nanda professor na gagawin. Kunak tubo nga mingkang ka. Lenny Patrick. Ingkan Aldin. Pabulong ko di script ko. Sige mga mamita. Ay, una yan. Nabainanak pa. Ay, una yan. Nabainanak pa itay ka ni Mrs. Corpus. Nakita naktumot kaming cellphone. Ay, makapasuron mo ti kastoy. Hi, babe. Oh, babe, ada ka mat gaya man. Rumorta ka dita. Wala. Ibagam lang no sa dino ti kaya't mapapananta. Siya ti makan mo.
No siyak, kayat ko ti mapan itinginginan a restaurant. Kayat kumot amaramanan dagiti agkakaimas amakan ijay. Kalpasan na, itulod nak to ni balay, babe. Okay, no dahil tati ko na, babe. Mapantang Rodan. Intan, babe. Din! May kan bet. Bet! Bet! Lenny. Lenny, bet! Bet! Six. Elinay, masansan samot tanti panagkadwayo iti kaayan ayat mo. Amangan kit di. Sorry, ante. Ayun, panagkuyog. Elinay, masansan samot tanti panagkuyog yaw iti kaayan ayat mo. Amangan no, anyamot tanti aramidan yaw, nurumrumwar kayaw. Tilay bagbagayo mo't nanang. Napan kami lang ka ni Patrick iti restaurant. Kasano nga rod nga damadingar aramidan mi? Palpalagipan ka laang. Masapol nga ilipas mo pa iti panagadal mo ah. Sakbay ama ki asawa ka. Amangan no iti may nga aldaw. Kat agsikog kan. Gaputa ka na yun kayo umot nga agkuyog kini Patrick. Wen ka di nanang. Saanan anas kan apalagi pandak, tamukter aramidag. Ala, rumor kayon dito silet ko. Kayat kunti agina na. Shoo. Shoo. Dayan. Dayan? Ikaw na, ikaw na. Nana, adda ka di pa'y dito ni Lenny. Dagasek ko ma, tagidan kamin asumrak iti pagadalan. Ada, balasan ko. Madama payla ang agsuksukat iti silid na. Napuyatan ngamin idi rabi eh. Isu anala daw ang nagrieng. Napuyatan manan. Gapo iti katsyatsap na iti boyfriend na, Nana. Kanayon nga rod akasta. Rabi iuna yan amat maturog. Gapu iti katsyatsat na. Kas kada katatawag na kini Patrick. Kaawag. Hanggang nga question day kanya. In question ko matan. Okay lang. Kaaawag kayo. Katsyatsat kan awag. Diyan. Kanayon nga rod akasta. Rabi iuna yan amat maturog. Sino? Gapu iti katsyatsat na. Kas kada kaaawag na kini Patrick. Dandani di na pa'y maarami dagiti trabaho na diti o nagtibalay. Bayan nyo, Nana. Bagbagak to tigayim ko. Saan ang mabali na kasta ti aramidan na? Karkaron ano, kuha niya Uncle Dante. Nagsasabay nga nagbuya tay 100,000 subscribers. Ay, sos. Wala, siyempre. No kasta, nagipulong kan ni nanang. Saan mo't apa nagipulong, friend? Naistorya na lang. Lenny, maditi kas tangar aramidem. Kanayon kan amala daw iti klase. Nagadumot kan dagiti activities kan assignment asaan mo am aramid. Gaputa tilatan nobyum ti adda nga imatang mo ngay. Nyamot to. Kalusot ko pa'y didayin ko na ano makalusot. Activities kan assignment asaan mo am aramid. Gaputa Tatuan na. Kaputa tilatan nobyum. Nagadumot ang dagiti activities kan assignment asaan mo ang aramid. Gaputa tilatan nobyum ti adda iti imatang mo. Ay na friend, saan apang dadaal? Nya mo ti bagbaga ko. Ay my goodness. Nalamot namin. Kaputa tilatan nobyum ti adda iti imatang mo. Ay na friend, saan apan ang dadaal? Ngam di ka kumaunay agtalak ni Patrick. Nagado dagiti mangibagbaga amay sa kano at chick boy tinobyum.
Iso arumbang laang nga isaganaam tabagim, no bilang ta i-break na ka. Nakit nagrigat eh. Isaganam ah. Saganam. Nye, ato nga. Ibag mo, ibag mo. Iso arumbang laang nga isaganam tibagim, no bilang i-break na ka, kunak. Hindi na kayo break, una-una. Amay sa kano at chick boy tinopyo. Iso arumbang laang nga iso nga isaganam tabagim. Unay agdalak kini Patrick. Nagadudag iti mangibagbaga amay sa kano at chick boy tinopyo. Ay, Iso arumbang laang nga isaganam tibagim. No bilang ta i-break na ka. ay na friend, saan to ang mapasamak dayta? Di naktupulos maisukat ni Patrick. Gaputa siyak ti kapintasan iti imatang na. Di nanto pa'y maarami ti tumalyaw iti sa bali a babae no kas di ngagkadkadwa kami. Iso asaan to ang mapasamak dayta nga ibagbagam, dayan. Okay, makamu ka, friend. Basta siya, sa anak-anak kurang anang bagbagakan ka. Tadyak kaya't amasakitan ka iti husto. No bilang tadumtang to ti gundaway, alukwen na ka ni Patrick. Enchendi. Lukwin na ka. Taga Win, Isabela siguro. Lukwin. nito, ah. Taga Isabela siguro. Yap. Vince Dayan. Vince. Ay, si kanya ba? Ay, malaking ano yang si palangdan nga natay di tatapta. Muna. Dakwa da ito. Basta, hindi naman basta-basta. Sige, bagba ng tilandi. Ay, paslang ko mo diyang. Yung iki, may laban ni ko. Nagawid ka din ni Lenny, Dayan? Uwan, kadwa na ti boyfriend na. Naggidanda ari mo dito'y pagadanan. Apay? Kasta ka di. Sige nga Rod, agawid ak maten. Pakibagam tulangan kan kwa na, akayat ko ang makasarita. Sige, Ni? timanaw gayam. Manaw kaya ko na ano ni Lenny ti. Dahil man niyo. Ay, Nadyayon na. nawan dumati. Agawid ak maten. Pakibagam tulangan kan kwa na, akayat ko ang makasarita. Sige. Sige. Anya nga tatibagan ni Vince kini Lenny. Taapay asap-sap ulin na. Kan idiimbaga kakadwa ni Lenny tinobyo na. Kasla na dismaya. Anya ti kaya't asawan da ito eh. Adda nga ta panaggusto ni Vince itigayem ko. February din pala si Gian, ano. Ay, February 7. Uy, dandanin. Happy birthday. Happy birthday. Si Bit. Advance happy birthday. Thank you. Email eh. Dandanin mo nang. So, garon. Magudwaman ti bulan na. Wednesday to. Wednesday Oh. Imbaga ni Dayan asap sa pulan na kano, Vince. Apay, ada ibagam? Wan, Lenny. Kaya't ka kumalango. Nga? Apay, ada ibagam? Wan, Lenny. Kaya't ka kumanga awisan amangan. Di ka agdanag. Awan ti dakas apanggap ko. Kaya't kalaang ti maki... Kaya't kalaang ti... Di ka agdanag. Awan ti dakas apanggap ko. Kaya't kulaang ti makigayim ken ka. Anya? Saan ka di nga imbagakan ka tigayam ko, nga adan kaayan ayat ko? Kan, uray pa'y awan nobyo. Jak to kayat ti makidate kan ka. Gaputa jak kayat ti mangan, iti ayan ti turo-turo. Kan may isa, jak kayat ti laad akas kan ka. Yaks.
Ha? Eh, una yung tikas na pa nagsasaom. Lenny. Sayang. Napintas ka pa mat. Ngam nagalas ti ugalim. Ha? Sige. Dita ka nga rudan. Noo. Nasakitan lakit ti timbagak. Agpay sumot ngamin. Diyak lapagan ano day jay abfins. Awan tumot la ti maganam ko ken kuana. Lito. Lito dayan. Lito dayan. Lito. May kan lito. Lito. Sin ilibin as in sin. Sin ilibin. Sin ilibin. Dati nan balong. Magandang umaga po, ate. Garson! Oh, aday na. Nakasaganan ti makan, tatang. Umay kayon, tamangan tayon. Ay, huwag man anak ko. Tani mabisina ko. Nabanugak. Ano pa ni Jitalon? Sana bali tano sumangpat kayon dito'y balay. Nakasaganan ti makan. Kan nadalus pa'y ti balay amasangpatan nyo. Magyaman na, kiti Diyos. Gaputakas ken ka tinagbalin nga anak ko. Nagagayt. Ken nasingput pa'y. Sapay la kumaa. Tadi kagbalbaliw anak ko. Un tatang. Apay ko mga agbaliwak ngay. Kan may sa awan pa'y mat maipagpanakal ko. Gaputa awan pa'y matrabaho. Kan oray maragpat kun dagiti arapaap ko. Sa anak to nga agbaliw, tatang. Tumulo lat. Ay, nako. Diyos ko. Mulo nga, Awan pa'y mo na diretso. sugarod siya. Samantalang siya kaya pinagkakat. Oh, Kan oray maragpat kun dagiti arapaap ko. Sa anak to nga agbaliw, tatang. Tumulong aktulat ta kadagiti agkasampulan. Gaputa amok aday tati may parbang. Nasayat nga raw, anak ko. Mangantan. Mabisina ko. Yang ay gampisida at tatang. Sinigang. Sinigang nga barya. Hello. Hello, babe. Ni Patrick yung mauawag. Ang mga no agawis manen. Hello, babe? Hello, babe. Mabalin ka din agsarak tayo ta. Adala kaya't kung ibagakan ka, O sige, sa dino ti pagsarakan ta? iti sigud a restaurant apang panganan ta. O sige, mabitlaan nga rod agdigo sakpay. Sige, bye. Bye! Ano nga to ti baga ni Patrick? Apay akayat na ti makisinarak kanyak ita. Break na magaya mo. Apay ka di nga inawis nak dito yung restaurant, Patrick. Kan, anya ka dito napatag nga ibagam. Pasensya ka na, Lenny. Saan ka nga ayatan? Ha? Iso nga inawis ka dito, hitap no, makiwin na suwasakonten ka. Nga, Patrick, kunam nga'y ayatan nak. Apay nga aramidam ti kastoy. Sorry Ngamadan sa bali ano biyak. Kat isunti ay ayatek. Sorry. Awanan kay tibain. Manangan lilaw ka. Lading itek. Ngamday tati kinapod no. Iso alipatan na kon, Lenny. Kaya dampay tikin nanda. Bet. Lenny. Bet. Linay, si kaman pa'y lati aginaw kadagiti nanganan tayaw. Taadabiit papanak. Hoy, Linay, kasarsarita ka. Tikunak,
Si kapailaang ti aginaw kadagiti nanganan tayo, taada papanak. Nanang. Nay, abayan, agsangsangit kamatan. Anya ay hati napasamakan ka. Takalaat mo, tanday ta pa nagsangit mo. Ibagam no anya ti parikot mo, tapno matulungan ka. Nagado ti activities itay iti pagadalan. Imbes ko maama ka inanaak, apaman ama kaawidak dito'y balay. Ano nakita nga sa Ano ba yan? Bigla ka pagkita. Pulri. Buldig. Filter ni Lenny. Kunakakat. Alpaliwa. Handa nga mo kagsan na ito. Ayan niya, Ay, first nakita ka. Kung ano tungtong. Kray. Ay, nako. Pwede. Naragsak tayo na makapauwi. Win. Katawa nga kanayo. Laughter is the Kwapay. best medicine. Kunana. Win. Kan ag-strong pa iti lungs tayo. Ay, nyamatan. Sada kami na makarogi kami dyan. Manugang mali. Tot. Tamdakat katawa. Ano dyan ako? Ano na naman yung nag-chismisan ninyo. Big. Anong gusto mo gawin namin? Kung ano mo di anak, di asawa na. Mag-away kami ni mama. Nagado ti activities itay iti pagadalan. Imbes ko maama ka inanaak, apaman ama kaawidak dito'y balay. Naman yan, nagado dagiti assignments anasken ama aramid. Manyamot tan. Ni Lenny ti umawawag. Anya nga tamanin ti bagana. Hello, friend. Dayan, Aping agsangsangit ka. awanan. Imbreak na ko ni Patrick. Anya, apay. Kunana nga da kanon sa baling ay ayatan na. Kunak tumit ngamin ken ka. Di ka unay agtalak iti dayja alalaki. Gaputa playboy. Ang talaga akasta. Anyangay nga rod. Ti kasayaatan nga aramidam. Ituloy mo ti panagadal mo. Baybay amon dayja alalaki. May saak mo ta. Hindi basta ito gawa iti filter na Abang tong-tong. Hello, kung karoon dayan. Filter mo gaya. Nag-fading in. Vince Dayan, school ka na. Dayan, saan mo tinasumsumrak ni Lenny? Mhm. Dayan, saan mo tinasumsumrak ni Lenny? Saan ka din nga giskwela? Jakman amo iti dayja agayam ko, Vince. Sipod nag-break da iti nobyo na. Saan mo ito nasumsumrak? No kasta, nag-breakdown ka ni Patrick? Wan. Nadyak agbidot. Nasurukan adwa alawas ang nag-break da. Ay, kaasimot nga rod tigayam mo ah. Ay, no kayat mo. Pasyaran tayo jay balay da. Numalpas ti klase tayo. Sige Pasyaran Mayata. ta. Balay da. mapantay ya balay da. Pasyaran ta iya balay da. Pasyaran tayo jay balay da. Kaasimot nga rod tigayam mo ah. Ay, no kayat mo. Pasyaran tayo jay balay da. O sige, mayatak iti dayta, Vince. Bet dayan, Vince. Vinci da punsi. Talo ta, grade 17. 17. Nakapasyar ka, maut dayan balasang ko.
Wala na, kadwak ti may samat la agayim ko. Iso ni Vince. Naimbag nga oras yo, nana. Kastamat kan ka, Barok. Umay misarungkaran ni Lenny, nana. Nasaya at tanapanunot yu asarungkaran ti anak ko. Aday ti silid na. Kanayon latan nga agpupupaw. Kan saan unay amang mangan. Nasakitan iti hustaw. Manipod idi nakiwin naswas kan kwa na tinubyo na. Nana, mabalin mi kadi akasarita? Sige, Barok. Mabiit laang taayabak. Agyaman nakta sinarungkaran dak. Dayan, Vince. Friend. Takayat da ka nga andi ngayon. Amok masaksakitan ka. Gapo iti inaramid kan ka ni Patrick. Ngam pangaasim, di mo kumamot baybay ang tabagim Kastamot tan ti panagadal mo. Gusto ni Dayan, Lenny. San abale? At da kami matagagayim mo. Kaya't naklatang agbalin agayam, Vince. Nga uray no agkakasakit dagiti imbagbagakken ka. Una, kansaan mo napanunutan dayjay. Ti importante ita, kat ag-move on kan. Lenny, di kagdanag. Saan da ka abaybayan? At da kami laang dito'y agagayim mo. Tulungan da ka makalipat. Agyaman ak unay kada kayo. Nupay nasakit. Ikarigatak ti ag-move on. I-concentrate kun ti agadal. Iti kasta. Malipata ko ni Patrick. Kantap no makaturpusak. Tap no maragpat kumot dagiti arapaap ko. Kasta the best a decision dayta, Lenny. Ket inton bigat. Urayan na kami dito'y balayo. Gaputa sukunan da ka kin ni Vince. Tagigiddan tayo asumrak iti pagadalan. Ni Vincent, di boyfriend ka Announcer!